Maura ni prayer rally nga dunay mga sexy dancers so murag bar, murag KTV bar, unya Christmas lights ang suga sa palibot sa kalihukan. So mo iyang na nasaputan. Unya gusto niya katong murag Christmas lights ipapawong to niya aron na dili mo contrast ba sa suga sa stage nila. Unya I don't know ang lightsmen di man to iya. Di man to mga tao niya. So di baldagi ang singka-singka. Pagtanaw niya suga, wa papaw nga, pati na niya sukuha. Niya diha siya sa mikropono na sig yaw-yaw, ngilad kay siyang paminawon para sa mga naminaw in town atong ilang protesta. Niya prayer rally ba ya itong punta, itong kalihukana, iyang gisayo sa yawan o mga sexy dancers na iskandalo na, nisamutan kay gisapot siya. Niya hasta iyang dancers, wala niya pa sa ilua. Dihay dancer nga iyang ingnan, haska sayo pa na kukuha ni Muday.